Ay, Lord. Ay, Lord, Diyos ko. Sige na lang ko gihilak tungod sa nahitabo ni President Duterte. Sige, radyog tulo akong luha. Mula atong aresto siya sa airport, hangtod nga gisakay siya eroplano, hangtod na gyud nga nasa sulod sa eroplano, hangtod nga nakita na to siya sa gabi sa first niyang atubang sa ICC. Naglisod na siya istorya kay wala gihatag ang maintenance nga tambal niya. Tapos tigulang na siya, naglisod na siya, ambot og kinsay magsutog sinina niya, luoy kaayo Ginoo ko. Tabang, Diyos ko, unsay sala kaha nato kay Marcos nga nung ginana ta niya, gihatag ta niya pasakitay nga kana ang atong dughan jud ba, mura jud dugmok ni Marcos atong dughan sa iyahang kahibalo siya nga si Duterte mao'y kahinaan nato. Kaya si Duterte may iyahang gi rumbo gid niya si Duterte, pero wala siya kay balo nga ang kusog ni Duterte ay nagsimula naa sa ato ang mga katawhan sa Pilipinas. Kaya ako forever jud ko nga Duterte. Kay nga no, OFW ko, bilyon among gipasok nga kwarta sa Pilipinas every year. Pila mi ka milyon nga nag-abroad, pila mi ka milyon nga na-address sa laing nasod, migrants man na og mga worker man na, milyon mi na sa laing-laing nasod. Daghan ming gamahal ni Duterte, buong Pilipinas pod gamahal ni Duterte, kay forever jud kong Duterte. Bahala dili ka na ang dili sayang ang luha sa kong mata adlaw-adlaw. Kung kinahanglan mo hila ko adlaw-adlaw para maibalik lang si Duterte, ihilak na ko sa Ginoo tanan, iatubang na ko sa Ginoo tanan, ihilak na ko tanan adlaw-adlaw para maibalik lang sa Pilipinas si Duterte. Ako jud ang himuon. Basta go lang jud ko, ampo lang jud ta taong bayan sa Pilipinas nga ibalik jud si Duterte. Powerful ang pag-ampo.